Now is we would be drawing in AutoCAD. So, okay, naka-launch naman ta, diba, ganina? So, we'll be beginning to draw. And we would, of course, draw with the simplest drawing nga naa. So, kini lang atong drawing, ano? Kining bike, mountain, stick drawing og usa ka mountain bike. Ano ba? So, we would be doing this steps, 6 steps mini siya. And then, so first step na to kay atong isat ang appropriate size sa drawing. So mura na atong ibutang ang limit sa atong drawing screen, mao po na ang atong mulabas sa atong drawing. Then ang atong i-off atong dynamic mode, then mag-draw ta sa frame sa bikes. Then ang mga wheels sa bikes, then we would finish our drawing. So first, mga nino. So first, I would let us focus sa aning command line, no? Mo ni siya nga naa dire. Kini siya. Mo ni ang dapat nga nasa focus nato. Okay. So natagingon na to first kay i-set up na to ang appropriate drawing size. So atong i-type ni siya atong limits. Then 00 nya 60 40. Kini no. Atong i-type na kini siya. So atong i-type ni una sa atong command line, then atong i-set ni sila nga drawing 00 ug 60 40. So limits ka. Di ba? So i-focus na pod. So limits ato makita, no, nga mingon ang atong command line nga specify the lower left corner, or ang lower left corner or kini dapita, di ba? Ang kining dapita sa atong drawing. So atong ibutang nga ang lower left corner sa atong drawing kay ang origin jud sa atong Cartesian coordinate system. So ang 0 0, di ba? So muna na ang nasa sa limits unya 60 40 or 60 units sa x-axis o 40 units sa atong y-axis, di ba? 60 o 40. So ana. Okay, so after that steps we would be disabling the dynamic input mode to work with the command line. So atong makita kung magbutang tagline gani una ani. Mo ni ang on pang dynamic mode, no. Nga murag i-type na to sa entire line na mo gawas nga mga sulat diri, di ba? Bantay ka murag na ay mga possible nga commands nga imong buhaton diri. So if atong i-off ang dynamic mode by this step, the din mode, then instead sa aning instead sa aning 3 nga ang default kini naa sa kining greater and lesser than sign, atong i-negative 3, no, atong i-negative 3. So karon kung mo type ta og limit, kung mo type ta dito ra sa command line, di ba? Wala na sa murag na sa left side mo gawas nga murag na sa kilid sa imong cursor, di ba? Nara dito sa aning command line. So ani lang ta maka-focus jud ana dayon, di ba? So next ato nang na-off ang atong dynamic mode. Next is we would draw the frame. So atong i-side by side ni so wait. Atong ani ta nga step, no? Atong i-zoom sa atong area lang sa atong drawing screen. So atong i-type ang Z. Then ang options ana ang all center adto ta sa all para makita ang atong giset nga drawing limits. Mag-limits na balik to 0 60 40. So zoom
Muna na back to so mo ni ang atong drawing limits, no. Sakto rin siya. So next is we will draw the frame. So atong first point kay kini siya 2612. So first we would input the command nga line, diba? Sorry, line. Then first point 2612. So atong pagamin para makita 612. Then ang second point nato kay 1312. Okay, so makita nato na siya. So next is the next point kay 2224 na nataan ni, no. 22 to 24. Then follow up sa 40.5 to 24. Then 41 to 22 na nataan eh. Then 26 to 12. Okay, then 20.67, 28, then 25 to 28. There. Okay, so muna na atong screen, di ba? Amo na atong drawing, amo na atong frame sa atong bike. Itong isa mag-limits ba? So okay. So as we can see, atong gibuhat jud kay nag-specify to sa point nga 26 to 12. Unsa man 26 to 12? So atong iset ang origin, no. Mag-drawing tag circle sa atong origin. So kung ang center sa atong circle kay ang origin, ang first point nato which is kini, di ba? Kini mga atong first point. Kay 26 drawing units na siya sa atong x-axis. Sa mo man ni siya, di ba? 26. So atong i-record, no, dim line. Okay, na 26 unta ni siya ka drawing units. Okay, sorry. Atong first line diyan ni kay kini, no. Kini man, di ba? So mo ni ang 26 drawing units na to. Unya ang atong x-axis kay ang atong y-axis kay ang 12 mo ni atong limit. So mo na siya, di ba? 26 og 12 units. So mara gibuhat na to nga polyline ta without the magputang jud sa polyline, mag point to point lang atong ibutang mga coordinates atong ibutang. So next step is the ang seat post yun sa bike or unsa ba. So ang first point kay 45 12.5. Mag-line taon na, no? Line. Then 45 comma 12.5. So kining ang base point sa atong line o ang first point sa atong line mo na ang kuan nga 45 comma 12.5 xy. 45x and 12.5y na siya. So 42.87, 14.53. Yeah, 14.53. Then 39.38. 28.5. Yeah, 35.3 by 30. Okay, so nanata sa bike na handle sa atong bike, diba? O na mga stem. So next is drawing the wheel. So first, next is we would be doing the circle command. So again, atong gibot lang ani kay ang atong gi-off ang dynamic mode. So ato magbutang taog sa command line lang on coordinate system atong paggamit sa pagbutang og commands. So unang button na to kay ang pagbutang og circle. Then atong i-set ang
ang center point sa circle is 13 x, ang x nga coordinate which is 13 and 12 nga y. So 13 by 12 amo na center point nato, no? Mo ni siya. Then ang iyang radius or ang diameter niya kay 8. Okay. Then ang second wheel nato kay naa sa 45 ug 12.5, and then ang radius niya kay 8. Diameter niya kay 8. Okay, so dara mo na atong bike. So mo ni ang pinaka-simple unta nga bunta nga kuno mo AutoCAD gibuhat pod niyo ni, pero basically mo lang ni ang pinaka-basic nga step nga buhaton sa AutoCAD kung gamiton ni mga dynamic input lang. Okay, so moving on sa atong sorry. Naman eh. Okay, so moving on sa atong drawing screen sa atong AutoCAD, no? So typically mao ni ang drawing screen sa atong AutoCAD. So naatay application menu kini siya. Then ang quick access toolbar, ang title bar, ang info center, ang mga ribbon nga nato, ang command line nga atong gi-focus ganina, ang mga drawing tabs nga atong iset ang mga drawings, ang status bar, ang graphic screen, ang workspace switching button o mga navigation bar. So first, when we talk about the application menu, this presents mostly the file-related commands from this menu. From this menu, you can create new drawings, open drawings, panang mga save og files o purit sa imong mga drawing. This would also give to the options command na pod diri kung tayo mangita ka sa mga options. Next is the quick access toolbar. This includes the buttons for some of the most commonly used functions such as save and undo. Kini na naman dire, di ba? Unya, you can add functions that you use all the time and delete unneeded buttons by clicking on the down-facing triangle at the right end of the toolbar. So atong buhaton, no? Atong i-zoom do ta mo zoom ta. Atong giingon niya. So kung atong buhaton ni atong ipaubos, no? Kung atong ibutang ang layer, na ang layer, kung atong ibalik to, no? So pwede ta maka-check ug uncheck. So kung atong kung tangon ang save, mawa ang icon sa save, unya ang save, magbalik na to lang. So basically nga na lang ang atong gamit sa atong kanang quick access toolbar. Next is the title bar. Ay ang title bar, of course mo ni ang gibutang ang title sa atong drawing, di ba? Ang info center, kung naatay account sa AutoCAD, mo ni ang sign in ba atong account, mo ni nasa info center lang. Then the ribbon, kanang mo focus ni siya sa pag-create og modify drawing objects, di ba? So na diri tanan ang kini siya, mo ni ang ribbon, mo ni tanan anita mo kay ganina, di ba, atong gibuhat nga pag draw kay gamit atong command line, pwede mo ta mo gamit og ribbon para mo draw. So unless ta mo click ani unya para mag-drawing og mga lines o mga buildings pohon. So next is the tabs. Kining tabs mo ni siya, no? Kintay daghan na kay mga drawings, ani ka maka-switch o mga drawing nimo. Unya kita na kay draw mga drawings, ani kana mag-open ka ba ang drawing, ani pud ka mo open sa new tab. Next is the graphic screen. Of course, ani ka ang mo ni ang piece of paper in which you would draw sa AutoCAD. Ani siya mo ni siya ang drawing. Kinisenda ko kayo mo yung graphic screen. Next, and the command line nga mo ni ang chat room between you and the AutoCAD. So ani ka mabutang og command sa AutoCAD, ani siya makasabot og unsa imong ganahan. Ani pud sa mo reply nimo or ani siya mohatag og unsa nga command imong buhaton. Or unsa nga command nga ang status or pending nga niya, di ba?
Then if you're having problem and all fails, you should read the command line. So ano lang jud ka magtanaw sa command line kung okay ba unsay button nimo. Sunod kay ang space tabs. Asa man na siya? These tabs let you switch between model space and paper space. So ang space tab ani kay kini man na. Kini no? Murag mo na siya mo na ang space tabs. So bali kung na kay mga paper space layouts, so mo na siya sa ano kini. Mayroon na ang mga space tabs. Kung ay mo i-switch na sa drawing yung mga tabs nimo. Mo na ang mga space tabs. Then ang status bar, of course mo ni siya. Makita na to no, gadagadagan. Mo na yung status bar na to. Na status na kung asa ang atong cursor. So ang atong cursor kay anita sa anita no sa kani sa 00 na po na sa 00 ang atong cursor. O diba? Sa 00. So di po di ma-exactly siguro kay basi na discrepancy gamay. So basically mo na siya no. So next is the ang status bar. Mo na ang mo to ang status bar ganina no. So na yung coordinate system kabantay mo. Kini siya mo na yung status bar. Then mo na to. Then we would mo tanaw na ta sa application menu. Application menu kini man na diba? Mo ni siya. Ito mo zoom ta gamay. Application menu mo man ni siya tanan. So basically mao man ni kasagaran gud mga files besides sa Microsoft nga mga softwares mao man ni ang mga file nga naa gyud sa application menu nila. Ang mag new drawings, ma-open ko drawing, mo save taw drawing or atong i-save as na inyo file, atong import atong drawing nga ana or export na to anita magkita. So ang meaning na pa na explain pa tanan ani no sa PowerPoint. Sorry. Ano naman to? Adara. So new, this would create a new drawing from a list of templates. Open existing drawing, save, kibaw na mo taon sana ang save as. Ang import, if kung mo open kay drawings files stored in formats other than DWG, so kintay mo import ka SketchUp mo files, pwede na to import as SketchUp to AutoCAD or export pod drawing DWGF to DWF or designer format or PDF pwede po ta anita sa export mo butang. Publish pod pwede ta mo send o 3D model ani sa mga printers na pwede na ta ana or pwede po sa PDF, pwede po sa publish, pwede po sa print or doon utilities mo set og file properties or drawing units pwede po ta ani mo gamit no. Then of course ang close para i-close na to ang current drawing. Next is ang ribbons. So ang ribbons na to kay mao ni siya ang nasa taas no kini na mo ni ang mga different types of ribbon. So home ribbon, ang insert diba sorry, ang home ribbon, insert ribbon, annotate, view, or manage. So AutoCAD na mo na siya diri no. Now home, insert, zoom, home, insert, annotate, view, manage, output, add in to 60 ana. So mo na ang atong mga ribbons no. So ang home ribbon would contain draw, mo modify sa drawing nimo, ang mga layers nimo kini siya. Anita magkuan to me sa slideshow. Okay. So contains the draw, modify layers kini anita ang mga layers ani makita nimo. Then ang annotations, mga block properties unsa pa na. Next is the insert nga ribbon which ani ka makabutang og mga blocks and mga references o pwede gani mga tables ani nga gikan Excel ani ka sa insert mo butang or gani mga attach ka mga pictures. Next is the annotate or kanang mga text files na to. Like this would expand on the minimalist annotation panel on the home tab with many more options like creating a text, dimensions, leaders, ug unsa pa na ani na to ma-edit ng mga sizes sa atong mga text
unsay pila ang precisions niya, unsa pa na ani sa annotate nga ribbon. Next is the view nga ribbon. This would contain tools and panels for controlling drawing display, working with viewports, loading various palettes, and organizing windows functions such as cascading open files or unsa pa na. Next, ang manage nga ribbon. This would contain panels that access the action recorder and CAD standards, neither of which is in AutoCAD LT, and a set of drawing and customization tools. So, kintay mo-customize na to mga command nga wa sa AutoCAD o mga lifts man tawag ana anita sa manage magbuhat na. So, next is the output. Kung kitay atong AutoCAD atong ibutang sa atong export as kanang mga geomap or mga geomap diya or pwede pod mga export na to as hackers files, pwede na to na makitaan. So dito nang suway daw ta sa AutoCAD asa na siya ma-export or output mo ni siya no. Na DBF to PDF pwede ani na sa output nga ribbon makita. So next ribbon is the add-ins. So the number of names and panels varies between the releases, but they all have a control panel as single. So mo ni ani ang mga content, mga explorer o ganahan kag mga bag-o nga mga applications anita sa add-ins niya sa purag correlate ni siya sa AutoCAD pod. So next is the A360. This would mo login sa atong AutoCAD 360 nga service or atong mo sign in ta sa AutoCAD. So makatabang po na og mga help na to o unsa pa na or kung itay na kay iPad or mga Android devices pwede na i-transfer na to or mo browse ka sa A360 para na mga tips o mga help na to ana. Then of course the Express tools, mga ani na mga kanang kay ko kasabot po ani o kasway po na Express tools, pero this holds an invaluable set of custom commands and streamline your work procedures in pretty well. So murag testing ni siya nga kung tahay na mga tools nga mga beta test ani makita sir sa mga Express tools, mga dili pa jud official nga mga commands sir sa AutoCAD, pero pwede na magamit nimo kung ani ka moagi sa Express tools, mura na siya. Okay. So next is getting with the program. So again, kung mo do kag command sa AutoCAD, you can do the home ribbons, ana ka magbutang og commands or pwede pud ka mo gamit sa command line or ang akong tigamit or ang usual nga mga expert na ang mga hotkeys. So kini nga hotkeys i-post lang nako si Ron pero mo na yung hotkeys sa AutoCAD no. So kintahay mo save ka, quick save atong queue atong mo queue ka dayon ni enter ang erase mo na hotkeys niya. So kamo kung pohon pod kung ay mo pag-anad nga magsige kag pislit sa mga ribbons or adto ka magkuha sa command line kapat kibaw ka sa hotkeys para mo paspas imong agi kaya ni masapsay ang hotkeys niya dili gubot pod kaysa mag-ribbons jud ka nga mo malibog ka dugayan bitaw. Hotkeys libog siro ka pag first pero eventually okay, so here are also some tips on when you would do the AutoCAD or when you drawings on AutoCAD. So on AutoCAD there are two kinds of brackets on a command prompts. So ang command option appear in regular square brackets. Then to activate the command option, type the letter that appear in uppercase and then press enter. Pasabot lang ani. Kintahay no magkuhat ka og rectangle. Ari ka sa atong zoom ang command line. So rectangle no, rectangle. Okay, rectangle. Makita na to ang naa sa sud sa square brackets kay kini chamfer, elevation, fillet, thickness, width. Babantay mo nga na ay kini na blue, amura siya highlighted o blue unya capital letter. Mao na ang kintahay ang ibutan nimo magbutang ka rectangle nga chamfer, imong i-press na imong i-type ang C. So mao na ang chamfer. Kung makita ka sa chamfer value, ang kinaapod nga angled brackets, mao na ang default value niya. Kung himuon mo na 3, so mao na ang default value sa imong mga chamfer. So atong gibutang siya og angled brackets. So mari pasabot pod sa second. Mari pasabot pod sa second line ani. So kini na default value enter
option appears in angled brackets. To choose the default value or option, mo press kag enter para ma-change na ang default value. Then get in the habit of looking at the command line after every action you take. So masabot ra mo to, no? Then press the up and down arrow keys to cycle through the stack commands you've used recently. So sample ganina atong makita na to kung ako na ning gi-press ang up and down button, makita na to og unsa nga mga commands na ang akong gipanggamit: erase, ang dim linear, ang zoom, o ana. So next is ang space or enter magic. So if you press the space bar whenever AutoCAD is waiting for you to start a new command, it repeats the last command you used. Example, kintahay diba ganina, kitay circle ka. Then, mo press ka og enter or space bar. Mo circle yapon nga command siya. Muna ang isa. So, muna ang shortcut pod para di na ka mo balik og circle. Type og circle. Kung sa mo adto ka sa ribbon siguro, kung mag-type ka circle, pwede ka nga, pwede nga na, pero mas dugay. Pero kung repetitive na, pwede na ka mo enter dayon or space bar. Okay? Then, the emergency F1. So, kung ato mo doon F1 na ang Autodesk help. So, pwede mo tanaw taanin nila na tanan dira, na tanan steps na dira pod. So, ganahan na mo makaton pod na po na tira pod sila diha mga tambag or mga steps or mga notes para sa atong pagdraw. Okay? So, next is ang precision tools. Ang precision tools, kini mo na siya na diri na sa atong AutoCAD. Nabantay mo, kini siya mo na mga precision tools. So ang infer constraints, this applies geometric constraints at specific points. And then may cover na sa chapter 19, cover na sa chapter 19 sa book. So mo na katanawon ninyo ang book pod. So ang snap mode, this forces the cursor to move on an imaginary grid of equally spaced hotspots. So atong i-sample, no, atong i-on ang kini ang snap mode. So mo na ang snap mode man. Ang snap mode basically kung atong i-on, magpilit-pilit unta ni. Mana magpilit unta na. So next is the polar snapping. This forces the cursor to move ang grid display para makita ang grid og dili. Then ang ortho mode, naman siya ang ortho mode. Makita po daw sa forma sa icons. Please try this out, no, sa inyong hapong computer or sa inyong laptop or sa inyong AutoCAD para makasuway pud mo sa unsa nga command. So ang ortho mode, igura na siya nga mo-lock sa mga perpendicular nga mga sides. So x ug y axis na siya dito. Kung dito mga straight lines na siya nga perpendicular to each other. Pero kung magbuhat po ka o atong i-off ang ortho mode, kini siya magkagama ka og line nga bisan asa na, unless sa ortho mode nga mo lock siya sa 90 og 90 degrees asa mga perpendicular sides. So for tracking causes the cursor to jump to specified angles. Ang object snapping, importante po ni. Kung imong gi-on ang snapping, mura siya mo pilit siya sa mga kaya siya. So atong those way ang pag-off sa object snap. So again siya. Kita atong i-off ni. So dili na siya mo snap, dili na siya mapilit. Nalalay pa sabot pala na. So again, please try this out, kini nga mga commands and mga precision tools, and I think we are good to go. So please kanang basa po ang libro sige kaning kining AutoCAD for Dummies and paniugon ta pod kay para magamata sa plates ato pampuhon. Again, God bless ninyo and have a good day.